Si Senate Bayang ang usa sa sinaligan sa City Engineering Office Fabrication Section sa Tagum kay dako ang gihatag nga tahas ngadto kaniya alang sa kasiguruhan sa mga persons with disability kon PWD nga mao ang paggama og customized bike gikan sa pagtaba sa scene, pagputol sa tubo ug kabilya hangtod na sa pag-welding. Gisiguro niining walay sami ang paghimo. Usa ko nga nagbuhat sa mga PWD bike alang sa mga tao nga dili makalakaw, dili ko makabike. Kani siya nga PWD bike para di sa kapansanan nga kuan nga hindi kalakaw kay pwede mas lang makagamit ani pinagit lang kamot mo na yung gamiton na for bike pwede siya mo atras ana atras na niya gigamitan po na yung ganang atop aron di sa mabasa ya kani siya nga kuan mo ni ang gamiton nila sa pag-brake at sila magamit nini ya kani nga isa po niya ako gihimo para po sa mga PWD nga ang kapasanan nila sa kamot, hindi sila makabike gamit ang ilang mga tiin, pagsikad. Gamito po nila kini alang sa pagbaligyan mga gulay. Nanindwa ka buhok mo nagihibok pa mo ni Mio sa kuha alang sa PWD nga mga tao nga makasuri sila bisag ano na sa mga kapansanan. User-friendly ang customized bike kay naa kini paatras. Adunay atop ug adunay brake. Sumala ni Mayor Ray Uy, gipahimo niya kining customized bike aron manginabuhing normal ang mga PWD ug mag-enjoy sa ilang gusto. Mga PWD kung gusto mo suroy, laag, dili na sila magsalig nga na ay mo tulak sa ilaha or mo kuyok on their own, makalaag na sila. Libre na po, wala sila bayaran na. Bali, still tanan. Niya na ay sikaranan, etc. Still na. Magdugay yun na po sa, of course, maintenance. O ilan tong iyahang grasahan ng iyahang kadina o mga sprocket. Kaabel yun na sila po kasi mantagi mo anak. Ang customized bike mao'y gasa ni Mayor Ray Uy sa mga PWD sa Tagum City karong gisaulog ang National Disability Rights Week ug usa sa nakabenepisyo niini si Manuel Gonzales kay pinaagi niini makapangita na siya og panginabuhian. Manal ko kung suporta lang ako income ginagmay nagkakahe og pato para mga kwarta ko og ginagmay marapatan ko lawas gamay ko mga anak ko rin tao so kay gagmay pa karon lipay kay ko natagaan ko kaya na lang birno ani junior arang-arang na akong kuan dili na ko magpiti-piti nga na ko paliton mag-bike na ko ato ko tindahan palit lipay kay ko nako salamat kay mayor sa yung tabang sa kuha. Dili na magguol ang ubang PWD sa Tagum City kay nagsaad si Mayor Uy nga maka-avail ang tanang PWD sa customized bike.